Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello, good morning! Maayong buntag sa tanatong mga kapuso nga nagtan-aw sa Central ug Eastern Visayas. Bisan sa kabisi sa pagsugod na gyud sa klase, migahin gyud og panahon aron mag-atang sa atong programa. Makita ninyo Lunes hangtod sa Biyernes. Puno og laing makalingaw nga edisyon na sab sa GMA Regional TV Live karong buntaga. So uban nimi kapuso, good morning kanimo sis. Good morning, Nex, and good morning sa atong mga kapuso din ha. Kumusta na mo? Ug sa tanang mga tinun-an ug mga magtutudlo nga nanikay-sikay karon alang sa ilahang online classes, laban na gayon tang tanan. Hope all is well kaninyo din ha. Ug sa mga estudyante ha, please pay attention sa inyong mga teachers aron daghan mo og makatunan. Nalibag ko pa siguro ang uban sa mga bata karon sila pero maanad ra na. Yes, adjustments lang jud. Total kitang tanan na nahimo man jud ni nato, no mahimo ra jud ni nato mga kapuso. So laban lang, dasig lang. Busa this morning, sugdan na nato ato ang kabuntagon kay mahinabi nato si kapuso actress Yasmin Curdy nga adunay bag-ong proyekto ang I Can See You series sa GMA Talibaban. Ug ato usab mahinabi kining usa ka opisyal sa DepEd Region 8 ug atong pakisayran ug pangumustahon ta ang pagbukas na sa klase sa rehiyon. Samtang atong ilailahon kini usa ka bis rapper nga gusto mahimong maestro nakakompose og kanta alang sa mga kabatan-unan niining henerasyon. Sa atong baliklantaw karong adlaw. Matag naso dunay kaugalingong kultura nga ilang gisunod sama na lang niining foot binding sa China. Nagsugod kini panahon sa Tang Dynasty kundi usa ka dancer nga si Yao Ning nagpakita sa iyang hinigtang tiil nga dunay porma nga new moon. Nisayaw si Yao Ning atubangan kang Emperor Li Yu nagpakita sa iyang 6-foot golden lotus shoes nga dunay mga ribbons ug mahalon nga mga bato kundiin gisod ang iyang tiil. Gumikan niini daghan ang nisunod hilabi na mga elite class ug hangtod gisunod sab kini sa lower class. Nagtuo ang mga Chinese kaniadto nga kun gamay ang tiil sa babay gikonsiderar siya nga gwapa ug attractive. Samtang karon biz talk na ta mga kapuso, makauban ni Cecil si kapuso actress Yasmin Curdy. Actress, singer, wife, and mom. Maka-starstruck gayod ang iyang kaanyag og talento. Busa, let's all welcome Miss Yasmin Curdy. Mayong buntag, Yas, and welcome dito si GMA Regional TV Live. Hello sa inyo. Hello Cebu, maayong buntag sa inyong tanan. Kumusta ka na, Yas? Kumusta ang buong pamilya? Mabuti naman kami. Ikaw, kamusta ka na? Eto, mabuti. Excited kami that finally makakasama ka na namin dito sa GMA Regional TV Live. Oo nga, sana nandyan ako mismo. Hayaan nyo next year, di ba? Yes, sana soon. Yes, pag-usapan natin itong mga multitasking mo. Kasi you play so many roles sa bahay, from being a mom and wife. What do you enjoy doing the most ngayong quarantine na kasama mo ang asawa at anak mo? Siguro yung pinaka-na-enjoy ko is magluto. Kasi mahilig talaga ako magluto, pero ngayon kasi mas nasi-share ko kay Ayesha yung mga cooking skills ko with her and nagbe-bake kami together. Siya naman mahilig siya sa mga arts and crafts. Kaya sa bahay kung ano-anong nagagawa naming mga arts na pwedeng decor pala sa bahay. Pero ngayon talaga yung pinaka nabibisi talaga kami is yung online classes ng anak namin. Talagang ang dami niya kasing mga asynchronous sessions after her online classes. Kaya talagang pinag-aano namin yun ng asawa ko na pinagtutulungan namin para matapos niya yung mga task niya everyday. Yes, the last time you visited Cebu for a mall show and a press conference, nagkataon din na may flight yung husband mo, di ba? Who's a pilot. Nandito din siya sa Cebu that time. You were able to enjoy talaga your time together here. Nami-miss mo na ba mag-travel? Ano yung mga fondest memories nyo of Cebu?
pinaka-fondest moment ko in Cebu. Sobrang namimiss ko ng Cebu, ganito ka-level na namimiss ko na siya. Noong dinlog ko to noong sinundan namin si Pangga going to Cebu, tapos hindi niya alam na sinundan namin siya doon sa kanyang overnight stay sa Cebu. Tapos para kaming stalker noon ni Ayesha, so sinusundan namin siya. Sobrang saya ng memories, and yun, makikita niyo yun sa YouTube channel ko kung paano ko sinundan Pangga. Sinurpresa si Pangga sa Cebu, ayun yung title niya. Sana kung matapos na itong lahat, makabisita kayo, buong pamilya nyo dito ulit sa Cebu. Yes, paano ka napapayag na gampanan mo itong role mo dito sa I Can See You, The Promise episode? Una sa lahat, maganda talaga yung role ni Clarice. Yun yung role ko kasi dun sa The Promise. Pangalawa, yung safety. Pinag-isipan ko yun ng maigi. Pero in-explain naman nila sa akin ng maigi yung GMA tungkol sa safety protocols na nagbigay sa akin ng feeling of assurance na magiging maayos naman yung taping namin at magiging maayos ang lahat. And pangatlo, syempre, namimiss ko na talaga umarte. Grabe. Kaya dito ka lang sa bahay. Sabi ko, naku, sana at mag-taping na kami. At buti na lang, napapayag ka talaga to do this role para makita ka namin muli mag-acting, yes. Do you see any similarities, Bab? Do you see any similarities between Yasmin at yung karakter mo bilang Clarice? Similarities, siguro yung pagiging very caring niya sa asawa niya and very siguro yung empathetic, ganon. Kasi yung character niya, very thoughtful siya, she's very creative and artistic. Though hindi naman ako mahilig mag-painting, yung anak ko mahilig mag-painting, pero si Clarice kasi painter siya doon. So yun lang siguro yung hindi kami pareho, hindi ako marunong mag-drawing. So please invite, Yasmin, our viewers to watch the I Can See You series. Hello everyone sa mga kapuso natin sa Cebu. Inaanyayahan ko po kayong lahat na manood po ng I Can See You, The Promise. And of course, Yas, ano yung gusto mong ibigay na mensahe para sa lahat ng mga kapuso natin? Kaya natin to, basta magtulungan lang tayo, 'di ba? Malalagpasan din natin to, magtulungan tayo, magagawa natin ang lahat posible. So, huwag kalimutan manalangin at syempre magtiwala kay Lord. Ayan. So, yun. Kapit lang kapuso. Thank you, Yas, for spending your morning with us. Usa ka maayong ehemplo gayod ang ipakita ang pagbalanse ni Yasmin Cerdisa. Nagkalain-lain niyang mga roles and responsibilities. Ilabi na kanatong mga kababayan-an, no? Nga daghang kitag responsibilidad sa panimay o sa karera. Og mubalik mami. So stay tuned lang mga kapuso. Kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, subay nining pagbukas sa klase. Pangumustahon sab, kumusta man ang opening dito sa Region 8 sa Eastern Visayas. Makauban nato karong buntaga mga kapuso, Regional Director sa DepEd 8, Dr. Ramir Oitico. Good morning, RD. Good morning sa tanan nga naminaw. Good morning. Maupay na aga de RD ha inyong nga tanan diha sa Eastern Visayas. Kumusta RD ang opening sa classes nato diha sa Region 8? Okay, so far, karon as the Regional Director of DepEd Region 8, musulti gyud ko nga ready na gyud kay ang Region 8 bisan pa og naay mga kakulangan, dili na to ma-perfect ang opening of classes, but because sa mga experiences nila sa Yolanda, na wala kayo madugay pagbalik ang pagbukas sa klase, marag naanad na ang mga tao nga bisag maingon nato nga dili siya with perfection, pero para sa mga waray, para sa mga Bisaya diri sa Region 8, handang-handa na. Unsay learning modality nga inyong gi-employ diha RD? Unsay common pod? Ang among gigamit diri, main modality nato dire ang modular distance learning. Though naay nag-attempt og ganang online learning, pero
ang ato ago dire ato gyud nga mag-scanning gyud ta sa reality nga ug moyon tag online lisod gyud ganahan ko og simple implementation sa ato ang learning continuity plan. Nya naapoy nag-embark og radio TV nya tungod sad sa kakulangan sa pondo sa Department of Education, specifically Region 8, naaratay mga tulo ka mga divisions nag-embark og radio TV based instructions. Unsay pa maagi sa distribution sa mga modules RD inyo bang gi-spread out labi na mga eskwelahan nga ubay-ubay sa daghan jud ang population aron matuman nato gyud ang health protocols? Ang ato lang gyud nga palisiya Nick nga kinahanglan adherent gyud sa health protocols kay mag-unsa man og maninguha ta og seamless ang distribution pero nagkatakod-takod na sa COVID. So ang primary concern gyud nato diri sa Region 8, safety sa mga bata, safety sa mga teachers sa pag-distribute o sa pagpanguha, retrieval sa mga module. So dili siya uniform Nick ang distribution o retrieval, lain-lain og mga approaches kada division, kada eskwelahan. Kumusta inyong statistics sa enrollment RD? Nag-una ang Region 8, the whole country. As of now, compared to last year's enrollment, na nataroy og atong i-appeal ang ALS 90.05%. Og without ALS 91.74 compared sa last year. Malipayon ko with this data kay ang mga ginikanan o ang mga guardian sa Region 8 taas gyapon ang ilang pagsalig kanato sa Department of Education. While you're on that RD, first week sa class naman ron, unsa man mo dawat pa mo mga late enrollees? Mo dawat gyapon boto na basta lang makaya pa nato sa pagpanglista. Tungod kay kadaghanan modular man pod ang inyong approach nga gikuan RD, wala ba mga kakuwangan sa mga supplies kini atong mga bond papers for reproduction nga inyong nasinati po diha? Nasinati gyud na diri sa Region 8 Nick, tungod pod kay wala man gyud ni mabantay pod gyud nato. Man to gipahibaw tadaan ani last year Nick nga naay pandemic ron kay nangandam na unta tag mga bond paper. Naalang gyoy mga brilliant ideas dire Nick nga bisan ba og like dire nato sa Region 8 ang gi-download ra nga kwarta sa central office mga more or less mga 516 million to be divided by the 13 divisions. Kanya naatay 4,171 elementary and secondary schools in the region. Figure na lay gadako anang 516 million. Og tunga-tungao na sa tanan, perti na lang gyud nang gamaya. So hunao na to Nick ang kwarta, di gyud ta ka-expect nga very kuan gyud kanang marabaog na mahatagan gyud nato ang atong mga kabataan sa insakto gyud nga support no when it comes to module provision. Pero naamantay partnership Nick. Naapod may eskwelahan diri sa Tacloban Nick na ang Rizal Central School na naa sila'y barter program nga mga pre-loved items kanang mga daan na t-shirt, daan nga mga sinina, mga pre-loved items, mga lampshades, gibutang nila og usa ka room aron og naa sila'y stakeholders nga moanha ilang padtuon sa room papilion og mga in short good Nick mga ukay-ukay ang naa unya in exchange mohatag sila og reams of bond paper unya magkuha sila og items dito. So there is no cash involved. The Department of Education should be the last one to surrender. No? So sa mga waray wa gyud sila mo surrender na pila ra to ka buwan napadayon ang edukasyon diri sa Region 8 do atong time Nick dumagete pa ko pero sa ilang mga istorya diri wa gyud madugay
na nahibalik Nabangon. ang edukasyon after the Yolanda. So, mao na akong message nila nga ang Yolanda grabe na to, pero kani nga pandemic di gyud pwede nga mao ni makapaundang sa mga damgo sa ato mga kabataan. Ato lang ipakita sa namo sa Department of Education nga bisag naay pandemic di mi moundang kay Department of Education mani. So talking about education, Department of Education gyud ang mo take the lead. So mao nay akong gisulti diri ni sa Region 8 nga sabtami karong panahon na dili mi perfect pero inyo ming tabangan, inyo ming sabton sa among kakulangan, siguro atong ma-approach ang perfection. Pagkanindot, and of course ang itatak na ko RD ang DepEd may last nga mo surrender. Thank you so much RD, amping put mo diha sa Thank you. Region Thank 8. you. Thank you, Nick. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, Bisrap ang hisgutan nato karong buntaga. Din usa ka Bisaya nga rapper taga Talisay City mga kapuso, naka-compose na siya og kanta alang sa atong mga kabatan-unan unsa mga problema nga gisagubang sa mga batan-on karon ug unsa ang ayang aksyon nga himuon nato niini. Makauban nato siya karong buntaga mga kapuso, si Jepper Abellana. Good morning. Good morning, Sir Nico. Thank you so much Sir Jepper sa pag-join namo karong buntaga. Unsay istorya aning imong rap, imong na-compose o ikaw ni mismo ni perform nga ako. Nganong nakahunon naman kani? Nganong ako man? Ako, sir, from the word ako, ako sa base sa akong kagalingon sa personal experience sa mga yango sa akong kinabuhi, like sa kanta magud na ko siya kay expresser sa pagsuwat sa kanta, sa rapping. Daghan siguro ang makarelate aning imong rap, Jep, tungod kay kani ang mga naagian, ordinaryo ning mga problema, mga naagian gyud sa mga batan-on. So based on real life experience gyud ini nimo. Yes, sir. Sa kadaghan ako nga naka-interact nga tao, pwede siyang ma-relate nila sa ilang kinabuhi. Pwede siya sa ako sa tanan nga sa mga wala pa nila experience, posible nila nga mag-agi ka na tanan. Unsay mensahe ining mao nga rap imong gustong ipaambit sa mga batan-on, Jep? Mensahe ato kay balag bisag unsa problema sa inyong kinabuhi, kung unsa asa mo malipay, asa ninyo pwede siya express, asa ninyo siya nga paagi nga ma-feel ninyo nga hayahay mo, at as long as wala mo'y natumban nga tao. Kining pag-rap, unsa man kinsa may naka-impluwensya nimo ini sukad pa pagkabata, hilig ni gyud kaani, unsa nimo pag-develop ni imong talento ini? Sa una kay maminaw ko sa kanang mga Tagalog rappers like Mike Cosa, Glock 9, nilang Francis M. Labong na anak ka diha, pasampulon ti kabi, unsa ba? Basig na ka day impromptu nga para namo diri sa GMA nga pwede nimong i-rap alang namo or unsa ba nga topic imong nahunonaan diri, Jep? Atangin ninyong programa nilang GMA, suportaan ang di kadugo, wa nay DNA. Ilang gi-interview ang kanta, kong gi-interview tungod sa kanta nga ako. Kung nakarelate mo ato aw daghan ta mga bro. After ako, Jep, unsay sunod nimo? Doon na ba kay lain pa nga gi-compose? Inakuyap kami nga kanta tong kaagi, kamusta mo? Edukasyon. Basta atang ito ninyo kay para sa ato itong tanan. Mensahe lang nimo sa ato mga kaigsunan, Debbie, basig pwede nimo madaog rap ang imong message sa mga batan-on karon nga nagtan-aw nato. Sa mga batan-on nga naminaw, ilugar ang pagpapadlong o ang paglingaw-lingaw. Kaya ang ginikanan mapulan, dapat kang mupadayon. Bisag nagka-problema kay padayon ng gihapon. Ang GMA naminaw. Mintras ako kay nag-rap,
ing ana jud na bisag daghan pa ang gap sa kinabuhi. Dapat nga mo padayon. Hangad sa babaw. Bahalag nagko-problema kay dapat malipayon. Salamat. Thank you so much. Daghan kay salamat. Pag-uban ka namo karong buntaga ang BizRap mga kapuso. Si Jepper Abellana, may paambit nga to sa iyang talento. Thank you, Jep. Daghang salamat Sir Amping. God bless. God bless you. Sa BizTalk mga kapuso, nakauban ni Cecil Kaganiha si Kapuso Yasmin Curdy nang imbitar ka nato sa lain nga edisyon sa I Can See You series kung unsa ang atong angayang atangan gikan niini. Samtang si DepEd Director Ramir Oitico sa Region 8 mipahibaw sa mga gibuhat sa ilang ahensya taliwa ni pagbukas sa klase. Gipasalig niya ang DepEd mo ay katapusang musurrender padayong makibisog alang sa kaayuhan sa mga estudyante. Ug ato sab na ila-ila si Jepper Abellana katong rapper taga Talisay City, estudyante sa kolehiyo apan migamit sab sa imbakante nga oras aron makakompose og mga rap tungod kay mao gid kini ang iyang gikahiligan. Pag ipagsugod sa school year, Yes. Sil, padayon patatanan nga nag-adjust, labi na mga kabataan o ilang ginikanan. Mao jud padayon ang pag-adjust o hinaot next no nga ma-enhance ang skills sa kabataan karon nga naka-stay at home ang ilahang learning kining ilahang research nga skills o kaning self-study nga skills nila hinaot ma-enhance. Kaugalingong diskarte lang gid na. Sakto, mao. Ingana lang sa for now. Busa mga kapuso, aduna kami words to ponder alang kaninyong tanan karong buntaga. Education's purpose is to replace an empty mind with an open one by Malcolm Forbes. Sa mga gustong mo preview pagbalik imong episode and more, mga kapuso, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsalig ug makanunayon nga pag-uban kanamo matag buntag. Daghan pa kaayo ming ipaambit kaninyo mga kapuso, so mag-uban lang jud ta every morning dinhi lang sa GMA Regional TV Live. That in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.